Okay, manawagan lang ta gamay no sa atong CSWD, sa atong City Social Welfare and Development. Apil lang pod siguro ang DSWD. Basig na amoy pwedeng mahimo aning mga tao, ang uban ani mga batan-on nga mga lalaki gyud kasagara. Ini bitong traffic, tapos kapag muhunong imong sakyanan kalit lang na imuduol unya trapo-trapuhan imong windshield, unya usahay pagid ang trapo perting hugawa imbis nga trapuhan ang imong windshield para mo limpyo, gitrapuhan imong windshield para mahugaw. Unya kapag dili nimo tagaan, mga suko ang uban. So ang kami nga mga motorista mapugos na lang gid mighatag ani nila bisag wala gi serbisyo nga gihatag nga eksakto, kay maglikay na lang pud lagi sa kagubot kay naman po yung mga insidente nga mga suko ni sila o mahadlok pud mi nga garasan ang among mga sakyanan. Pero ang tinuod lang, this is a form of extortion. CSWD, DSWD, manawagan punta sa PNP nga basig na mo'y pwedeng mabuhat ani nga ma-minimize kining ingon ani nga mga trapo-trapo diha. Ang tinuod lang, di man na kinahanglan na ilang trapo-trapo. Di man na kinahanglan ng ilang trapo-trapo ba, pero mao lagi mohatag na lang ta para iwas na lang sa kagubot. Pero this is for me that is a form of extortion. Nya kana ding manglimos ka, di ba? Bawal man na, murag panglimos ra man gid gyapon ni mga kaistorya. So unta, kung abot niya kong video karon sa mga taga CSWD, taga DSWD diri sa Lakbayan sa Cagayan de Oro, inyo nang ma-monitor, ma-facilitate na ninyo, ma-minimize, madakop na ninyo, masita na ninyo kining mga tao nga agkalit lag duol sa imong sakyanan, manrapo niya, kung dili ra ba ka muhatag dugay kay muhawa, dugay kay muhawa, di gyud magpabalibad mga istorya mo na problema diha. And to the point nga kami mga commuters na yung mga sakyanan ga drive, feeling namo gakaharas mi sa ilaha. So dili sa mayo, di ba? So unta DSWD, CSWD, PNP matagaan ninyo ning pagtagad.